What's up sa inyo mga choy? Welcome back to my YouTube channel. Kung back ka pa lang, alams na, subscribe na. May mga challenge, may mga vlog, may mga isang video. Pangan! What's up mga choy? Okay mo. What's up mga choy? Okay mo. Layas mo ko eh. Oh? Layas na ka? Na naman? Layas mo ka? Bye-bye. Pre, na yung malayas. Wala si sir? Hi. Magkuhan-kuhan niya ba? Unsa mo na? Mag-graduate na lang, be? Ha? Unsa mo na siya? Endorse. Oy, yung ko nagking food ko. Di ba? Oh. Di man nata great, no? So, untag makapasar siya. Sabi mo, asa ko tam? Pre. Unsa man? Huh? Untag makapasar ni siya. Ato ni suportahan. Guys, gising! Oh! Makapasar sa ta mga atsoy. Kaya ate, huwag mo tinggalin. Ha? Wala ako ballpen eh. Hindi ako multing mata. Ako na! Ito ang mga pang may tagiyar. Baga na. Sure, baga na. Sure ba? I-rate na ako. Mo na mo, buhay si Yante. Pinabuhay ko estudyante. Copyright! Piste ka man, Mart! Hindi mo lang yung word. Hindi mo lang. Piste ka na pahamak. Cut na ba, pre, no? Pwede mo, no? Okay na ni Oy. Tay, Pab. Doon sa deka. Diwal ka. Doon sa dek. Wala, be? Sa gaya ka, Pab. Pre, paano interview? Pamilyar. Ano sa deka, Pab? Kapuya, ani. Sakit kayo niya. Kapoy, maguyab-uyab. Gumba! Agisa ko silpon. Agin mo Sana na. all ay uyab. Sa daon, uyab. Sarina. Guys, excelos lagi ang uyab na ako. Sige, okay. Kung sumid daw ka, nga, dikit-dikit mo daw sana. Nagsalos? Labo pa ko kay Niagbay. Peace. Na, uyab-uyab pa. Yan sa uyab. Maray. Ako ang agaw. Agaw. Nag-ilang din pa ni Mao. Ito yung wala ko may ako lang. Kaya ako may mag-include. Ako may Bruh. Yung pangan? Oh my God. Hindi ko alam, hindi ko pwede siya umuulit ko. Si Alfie na pagbatin yan. Si Alfie na parang kuan. Siya, wala yung klase ko. Kasi mong guling. Di tayo pwede. Kaway uyap. Di nagtagpong. Pero titinadhana. Dako o gamay. Pre, dako o gamay. Daka o gamay. Ano man? Kay dagamay man. Di, ito na kipakuha ko kung naging good. Bebe, ako hindi ko ba na uyab? Eh, saka, uyab na. So what's up sa inyo mga choy? Pre. Kalat. Hindi na mag-box tayo. Sa tulong sa ka-teacher exam po, pinalat ito yung box. Ha? Sala ka! Magpato pa kape ka, pre. Sige. Photocopy ko. Ay, tara. To kape. Hi! Hold up. Aning mag... Nadiyaw! So, what's up sa inyo? Yo. Papatocopy na din meron.
Ikinahanglan na niya. Hinahanggan siya. Pasikain ko. Balag. Photocopy daw. Photocopy. Uban ka? Alam mo, boy. Wala na, nag-DCP na. Nakapalik na ako. Ako. Iya man na. Unya ba? Unya, ina, impit ka. Sige. Sige. Kapag balik sa room, pre. Kapag balik daw sa room. Pinakakatuwing ng kwan man. Pa-photocopy or print? Pa-friend. Pa-print? Oh, pa-friend. Photocopy. Buang. Print na ito. Print. Print. Friend dito kay. Oh, puta ka naging anak. Print. God. So, unsay sunod ani? Traffic light. Traffic lights. Di ko na yung ani. Puta ka naging traffic light. Basta na yung anak. Sila all vlog. Kahit eh. Okay, doon namin. So, ganina may ilang kulin mata. Ilang kulin mata na ray. Ray. Pre, asa si kulin? Ha, asa? Ato ni upload sa mata. Iya, picture. Dala si kulin. Kailan may paparin? Ambot, 5 man to amo. Kailan? 5 ang ambot pwede. 100. Guwapa. 100 ang pa-print. 100 ang pa-print. Naguwat kami sa movie 1 days, no? Pa-print man may. Asa pamilain ko ndiri? Naguwat lang ta, ha? Asa pamilain? Ambot. Damo pa kay tao guys. So unya pa mi ani taod-taod. Nagpagtaw. Bawa pa na sila. Related word. Hey. Gamay o dako. Kalawan. Dako. Kailan ni? Really, nigga? Atay. Allah. Hello. Pati. Kalame wa to ay. Dami daw gamay. Akit na. Dako na eh. Dako puno. Ito kayo malagi pre. Mo pre ta ko na mo pre. Ana gamay ako eh. Swerte kay mga dagko. Dalawa po. Ako kay anak. Digit para niya. Digit para niya. Shoppies. Sige guys. Sige po. DCP na nila. Wala, impit ka. Kasi clear man na. Cake for my seal. Hey. Bubuang. O ikaw tala dali, tala. Nina. Ay, nandiyan ta siya. Pa. Sunod na. Sunod na. Kanos aman? Anang di na uso. Yat. So, travel na sad me. Travel na po, travel. So, what's up? Bahin me kay puno ang tao. Bisag tulo ra ka buok. Puno lang ikaw, bisag tulo ra ka buok. Wow. Nice. Oh. Palura na ako sa una. Moto akong ganahan na paluranan kay 50. 50 ragit. Pero 50 ragit na. Kunay lain. 50 ragit na.
Tara guys, baniminin nyo. Let's go! Ano ho? Open. Pa-print. Mayroon ako. So guys, pa-print ko siya. Ato lang niya siya waton. Kaya dugay pa man kayo siya. Pa-print. Dagan pa magtao. Pagtao no. Ulo manggid mag-vlog. Saan man di sugdan naman nila ako no. Oo manggid mag-vlog. Kung mag-vlog ka, dapat pagagagnaw. Dapat pagagagnaw no. Yeah. Yeah. Love ni mo ang imong gibuhat. Oo mag-vlog pero lingaw man sad. Lingaw man sad mag-vlog. Pero oo lang gid. Labi na nga nakas public, di ba? Oo, mag-vlog. Ato lang siya, waton. Standby lang ta. Let's go. A few inches later. Akan sa interview, so Asa man, pre? balik na lang ka. Kaya naman. Tagintag tao man. Dagang tao, guys. Puno-puno, yun no. Kaya dagang project. So, kani siya, paprint na gali. Dugay pa kayo. Dugay pa kayong animal. No? Flash drive. Flash drive. Let's go. Balik na sa tayo. Lahang ka. Kuli! Puno-puno man. Saan man na to? Di ba? Di ba, pre? Puno jud. Wala ka kulin punta. Di kay puno. Sige, puno. Pero Okay kayo. Okay kayo. Di ba? Di ba, pre? Kayo. Okay kayo. So, gani, kung vlogger ka, papagay, tagnaw. Papagay, tagnaw, gani. Tara. Imo naman ni nasugdan. Imo naman ni nasugdan, papagay, tagnaw, gani. Hi. Okay, nagaan ako. Oh, diba? Di ba? Ang gunita na nga ako, kan? Mga ko ang tagiya, Big na ako kaila, dito na ako kaila. Pagka jud ay kagnaw. Di na masama di mo na ang pre. Di na masamad kay. Baga naman, no? Abot na din. Baga na kayo. Kaya kung ako ra mag-istorya ako sa murang buang, di ba? Labaw pa sa buang. Murang buang ani kay ako ra sige istorya sa kamera. O ako'y ka-istorya, di ba? Mo na yung kinabuhi sa vlogger. So, guys, Magsing istorya bisag buhay ka istorya. hindi na tag-istorya, guys. Bisagot tayo ka-istorya, no? Mga viewers rin na itong istorya. Mantilingaw. Saan man, nasugdan man ni nato. Sugdan na dyan. Ano ba yung anak? Dito ka kayo anak? Uwi na. Na siya diri, no? Nagpa-print na siya. Nagpa-print na siya para sa pan, para sa project. Adi, activity man dito din. Nagpa-print na siya para sa activity. Kaya lang ang activity. So, ato na niya siya waton. Soon after. Ha? Yun ko dia. What's up, guys? Ikaw ka sa imong folder. Utang, asa man to folder? Dala ng folder.
Ang mama medyo Sige. Maraming samala. Karon guys, nag-movie marathon na sila, no? Nag-movie marathon. Ay, sir! Ano ko sa gym. Nag-movie marathon sila, no? Kasi gamit niya di ay. Hoy. Ang sa din nyo kita na di ay. 7317. 317. Search na ninyo nga salida 317. 317 nga sa liga. Tawa madaog mo sa loto. Boy, ayaw mo ba inatakot to? 317. Ay, lagi pangilog. Iya lagi ito. Premium. Imo iya ra. Kuli. Na, si Colin. Colin. Ah, si Colin eh. Ah, si Colin. Naman, si Colin. Naray, Colin. Colin. Musta na ka? Okay ra. Ako din ako si Colin Day. Di man, naraw. Dari day. Na, ikaw na. Colin. Musta na ka? Kera ka? Matanaw ni mga vlog ha? Sige lang. Sige, bye. Gago! Bilain lagi tingog di Colin Day. Lo. Alin. Saba kita no, sila nag-movie marathon. Karon, nayatak ko to pre. Sige. Pahala na mi. Yo. Pagali. Dahil sa akong page ha. Draw. Page. Never. Page. Page. Page na niya. Batik ignaw. So what's up sa inyo mga atchoy no? So what's up sa inyo mga atchoy? Di daw ta magsaba. So, kani natakutob no? Kani natakutob. So what's up sa inyo mga atchoy? Kani natakutob mga atong video karon no? Kani natakutob mga atong video kay ingon sila nga di daw mi magsaba. Movie marathon man daw sila kuan. Kuan nila gipasalida Ilay. Hi Ilay. Don't forget to subscribe to my channel. And also to like my page, vlogger. Yes, what's up sa inyo? Ngani nami kutob. Kami nagkapaalam. Acho ay what's up sa inyo? Peace. Sila sa kwan. It's caught in the crossfire.